everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Sorry na lang ka, Ma'am Julia. Kang Mama Celeste na sa ning panahon karon. Oh, may gichat sa papa. Kinsa ka man higala. Oh, gusto siyang makailan ako. Unsa makaya ko ito pagkang papa. Higala yung pag-ilan ako. Ganit pa daw mga pictures ni Ma'am Julia siyang pagputi. Oh, nahibaw kong nagluib na ko ang akong asawa. Ebidensya na lang ang kuwang. Aron ako siyang buwagan. Oh, salamat na nakuna-una na sa papa. Nabuwagan si Ma'am Julia. Wa ko makauyon sa reaksyon ni Alejandro sa diya nakadawat siya og chat. May scammer ko nung nag-chat niya. Julia, relax. Nabalakal ako sa iyang nadawat, Franco. Kay nausap ang iyang naong nga nakakita ini. Pero dili man gyud siya musulti kung unsa kini. Masya mo share niyo sa Miss Camia. Wa, matod pa niya nga siya na ang musulbad ini. Ngunit kuya ora. Ha? Kinahanglang mapugos ti mo sa Alejandro sa pagpakita kung unsang inadawat ka chat. Naapagyoy lain. Nagduda ko nga nagpadana sa dog pictures ang concerned citizen. Mga pictures na sa tingali to nato, dito yun niya gisend kang Alejandro. Julia, muro kinahanglang manginabti ka na. Unhila na si Alejandro. Unsay unhan? Hiluin na siya. Kuha di sa bayang hilo. Ha? Pero kung ako siyang hiluan, basid ako rasad ang mapasangimlan. Wa na baya si Helena nga mahimo na kong iduot. Patay na baya ni? Basta. Pag-unaw na upagi. Franco, kinahanglan maniguro una ko sa katigayunan ni Alejandro. Mangutana ko siyang abogado kung nakapahimo na ba siya sa iyang last will and testament. Oh, nag-text na si Miko. Dito mi sa presintos kapulisan. Nag-submit og line pictures ni mo. Kaloy sa di mama ni Ring. Unsa man, sultihan ni mo siya bahin ni mo o dili. Dili pa mahibaw sa mama. Katigal hinuon ko dili siya makapugong siyang kaugalingon. O basudyaan niya si Ma'am Julia. Ayaw. Una, uban nilang bisan asa si Mama na Ring. Focus ka lang una ni Alejandro. Okay. O kinahanglang makita ni mo kung kinsa ang kachat ni Alejandro na iyang gilimod ninyo. Sige. Unya, tanang kwarta nga kaya mong ma-withdraw. I-withdraw na o isuot sa akong account. Aron ako na ang ma-withdraw ini. Sa adlaw nga mangayas ta. Okay? Unya, sabutan na ka ng anak ta nga mangandam lang daan. Oh, Franco. Sige, bye. Bye. Di na mahimong magdugay pa rin na pinara. Nang lang magbuha na mo ang transporta na kayang buhaw ni Julia. Ikat ka, Alejandro. Nag-chat na sad si Papa. Gusto gid siya nga mahatag ko sa akong pangan. Sultihi ko, bisan sa imungan lang. Okay, sige pa. Hatagan ti ka og pangan. May mo bag magsulti ta, Alejandro? Unsa ka lang pagkisultihan mo na, Julia? Kinsa man gyud ang nag-chat nimo? Gusto yung kang mahibaw?
Natural. Asawa ko nimo. Kinarmabawgid ko. Bisan kung dili na ka makalakaw, daghan paghihapon ang mag-apas nimo tungod sa atong katigayunan. Nangabubho ka? Asawa ko nimo. Natural. Nga mangigigit ko. Okay. May isulti ko nimo. Oh, kisay mong gitahugan? Si Lando. Gusto ko nga doon laing tao sa atong panagsulti karon. Unsa? Kinsa naman sad ng kachat nimo? May kachat-chat kang babae unsa? Oh, Duna. Karon may angkon ka na gyud nga do na kay kabit. Ha, daan pa ko. Nga wa gyud ko masayop sa akong pangabobho nimo. Kinsa na siya, ha? Kinsa na imong kachat? Si Silis. Unsa? Ha? Dako ka na binuang Alejandro. Patay na si Celes. Si Silis ang nag-chat nako karon. Unsa? Kinsa man namong duhang imong gipatawag, Kamong duha ang sud. sir? Diha lang mong duha. Wa mo'y laing buhaton, Lando. Ug manang, gawa sa pagpaminaw lang namo ni Julia. Aw, sayo naman dahil among buhaton. Muraramig, nagtanaw og husay. Karon, Julia, sultihan ta ka nga si Silis ang nag-chat nako. Dili na tinuod. Imo ng kabit nga nagpakasilis-silis. Klaro kaayo, Alejandro. Husto ka. Posible nga nagamit ang siya nga ni Silis. Pero, dili nako siya mahimo nga ibaliwa. O nga naman ko no. Misakay naman kasi yung mga scam. Kung giilad man ko niya, ikaw ang gusto nako nga mo explain ngano. Ug unsa ni mga picture nga iyang gipada nako. Oh. Oh, Dili. Ilabay na! Ilabay! Ikaw po, hala. Uy, ikaw man, ma'am. Manang. Tsula mo ni Sir Franco. Binuang na! Dili na tinuod! Daghan na kay makamaumuhi mo og mga AI nga sama ana. Gusto lang kong dauton anong scammer ang among mga dungog ni Franco! unsa tanaw niyo nining maong mga picture Lando? Manang Ayan ang ipakita nila! Ay, patanawa lang gud ni ma'am. Manang! Kami may judge. Manang! Olo, uy. Maluibong may layang lumipad man di ay ka, ma'am. Katul ka, ma'am. Agay. ayaw pasakiting lang tao sa imong kabuang Julia. Alejandro, ayaw pagtuuan ang gipadani mo. AI na! AI! Daghan na kayo ang maimuhimo ni ana. Lando, sa imong huna-huna. Ay ba kining picture nga naghawak si Julia ug si Franco? Tugad na lang sa tinuod, ma'am. No! Wa ko magbudhi kang Alejandro. Wa! Nagbudhi ka, ma'am. Oh, animal ka lang do, ha? Ayaw pagkapilapil. Kay wa kay labot na mo. Boy ka lang nga gitudloan nga mo drive. Ayaw pang hilabot. Ipadayon ang gusto mong isulti Lando. Hilom ha, hilom! Lalo masuko man ka, ma'am, kundi ni tinuod. Oo, good, ma'am. Wa ra bagay halangan, ma'am, kundi lang magsili. Panghilom mo! Isulti na ang gusto mong isulti Lando. Si Helena ang nakakita ninyo ni Sir Franco nga naggakos o naghawk sa nakupunuan sa kahoy sa luyo sa bahay, ma'am. No! Tumo lang ang gisulti ni Helena ni Mulando. Tungod kay naglagot na siya nako. Bago pang miabot si Helena, sa dahil nakita mo niya si Sir Franco sa luyo sa kahoy, ma'am. Wa pa siya rason nga manaot nimo. Nganong imo kining gibuhat nako Julia. Wa ko'y gibuhat nimo. Wak! Mura man kag wak, ma'am. Bisag nagtangag na, moingon na gyapong wak. May lain nga gipadano sa si alias Silis nako. Picture gyapon ninyo ni Franco sa inyong abutanan. Wa mi abutan na ni Franco, oy! Tumutumo lang ng tanan! Makalagot na lagi kang paminawon, ma'am. Ay, di lang gyapon ka mo angkon, bisag na anay ebidensya. Gawas na, Julia. Alejandro, unsay buti mo ipasabot, ha? Panahon na nga magbuwag ta. No!
Tuan ni Franco ang imong kalipay. Busa adto ka niya. Makigbuwag na ko nimo. No, no, dili ka mahimo makigbuhag na ko, Alejandro. Dili, dili, dili. Sir Alejandro. Naglayan na imong lawas, sir? Ay, unsa man sir, manawag na kong ambulansya, Ayaw. sir. Ayaw. Okay ra ko. Ingon og sa naibtan ko og tunok karon nga nasulti ko na kang Julia nga makigbuwag ko niya. May magawas na sad sa gate sa dakong bahay. Oh, sakyan ka na ni Ma'am Julia. Oh, noon sa to siya? Ipasirit na ng padagan. May emergency ka ang tabo tungod sa akong gipadang pictures ng papa. Oh, nag-chat si papa. Nakigbuwag na ko ni Julia. Celes. Yes. Yes. Salamat. Malayo na gid si Papa sa peligro. Franco! Saraman, nahilo na mo si Alejandro. Wa. Pero, nakigbuhag na si Alejandro nako. Saan? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.